Dani kusog na. Yes mga ka-aksyon na balita no. So live kita karon diri sa may barangay Taclobo di padulong ni sa may Larina Drive ning lugar no. So karon alas 7 43 ato din nakuha nga nasaksihan diri karon sa so mga 7:40 siguro no kay naabot diri 7:43 ang ato ang oras karon nga video ta gani magsumala pa ila nakatawag na kini sila og taga 911 so gihunik na usab sa taga 911 sa local government sa Dumaguete labi na sa Bureau of Fire og sa PNP no so nakita nato nga ang poste may sila og kini tungod ni ining kainit sa panahon usab o kani mga wire nga nagdasok sa usa ka poste hinungdan siguro nga moinit ni din mo spark hinungdan sa pagsunog ani no so gitawagan na o nagpadulong na ang taga Bureau of Fire Protection kay sumala pa reported na lagi sa 911 so kung wala po'y load ug may mga emergency mahitabo kinahanglan dial sa 911 no free ang hotline ani ug maka-connect din puta sa ato ang mga ahensya sa gobyerno nga diin makatabang ilabi na sa mga emerhensiya sama niining sunog mo direct usab sa Bureau of Fire Protection. Kaya buganin niya ano sa Gatay mag-usabot na sa direkta. Oh, impos degree yan. Kuha na. Tapo na ni Kuha. At pang sa Bayan. Ilan Seriaco Street. Pagkadalan. Igo mapalong na. Sila. Pareha. ng wire ano. Iyawan mo lahat. Pagkuran may balik ang wifi na mo dito. Ayan. Sunog na po inoon. Ibay kayo yun. Hello mga ka-aksyon na balita. So diya kita karon sa may Taclobo din sa ka poste no ang nasunog kini tungod sa mga kadaghan nga ng wire medyo niinit ni so karon abot ang Bureau of Fire Protection diin may sunog ang mga wire siguro na din ang mga linya sa mga fiber no kay murag sa mga hinungdan ani kani mga kadaghan ba sa kainit pud sa panahon. So mapay pag-abot sa Bureau of Fire Protection karon gitabang ni di ana ang ato ang taga Bureau of Fire. So mga kani no 15 minutos gikan ni mga 7:45 no 7:45 ni ya kadi katawag pa so pagkataw-taw ni abot ang ato ang taga Bureau of Fire Protection sa Dumaguete City. So poste diri sa may barangay Taclobo padulong ka sa may itawag na to og Larina Drive no Taclobo no so mo na siya napalong na mga ka-aksyon na balita karon napalong ang kalayo sa ato ang nakita wa na kalayo 7:53 napalong na ang misiga nga mga wire sa poste gani kay dunay yung transformer sa babaw pero kaganiha may action yun ni siya spark o wala action puto kaganiha sa siguro mga ubang nga mga wire sa to nga taso ga voltahe. So mo na karon no kita gitabang usab sa ato ang mga taga Bureau of Fire Protection mga personnel din ila gipaniguro nga wa na gay musilaob ani nga pagka kay no ila nang ipasilitan. So salamat pud ta sa 911 gidali ra pong nakatubag og mihatag pud updates
sa pagtawag sa taga Bureau of Fire Protection. Salamat. Kining balita usab kini sa D3 Bio ug ato ang Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Combination with Insulin Extract sa mga alkasi nga mapalas na butika ug parmasya sa inyong mga lugar. O napalong na ang kalayo no, pinagi sa taga Bureau of Fire Protection. Atong oras kaniya nawala ang kalayo sige kasi sila pagpasilit sa ilahang tubig gikan sa fire truck diin 7:53 nawa na kalayo napalong na ba pero pasilita lang ang pagpadayon sa taga Bureau of Fire. Salamat usab sa 911 nga free ra mo tawag o makakonek ko dayon direkta sa lokal nga ahensya sa gobyerno labi na sa Bureau of Fire Protection. Alang sa tuang action balita news update Nagyapon si Ronly sa inyong action balita. Kining action balita sa kini sa D3 Bio o ang Dragon Fruit Herbal Capsule, Dragon Fruit Herbal Complex with Insulin Extract na usab ang alkasi nga papaulis sa butikag parmasya sa inyong mga lugar. Salamat o keep safe everyone o amping kanunay action balita. Action Balita!